Kanang pulong disappointment, unya kanang tan-aw ko sa what is the Cebuano term for disappointment. So di na butang lamlom, sagmuyo, nahigawad ug naluya. So mao ni feeling of being disappointed. Sa Lazada, kanang kanunay man ko online nga palit. Unya sa advertisement nila, dunay chalice nga kanindot kay sa design, ginahanglan og chalice nga presentable ato ko sa mga chapel. Nindot kay siya. Tapos dako ang picture. So barato ra kay 2,000 kapin. Barato ra kay, mahal ba yan, tag 5,000, 10,000, up to 25,000 kanang affordable diha. Pero layo ba na tag 50,000. So opportunity na siya. Munang diha ko naka-kat-on og term nga kanang expectation versus reality. Imo gipaabot nga mo madawat nimo based on the advertisement, pero sa pagdawat nimo, ang reality dili di mao 1 inch kadako sa chalice nga akong nadawat, nga taas kay putos nga kanang bubble nga cellophane, daghan pa ka abri abri sa gamay dai kana. So niyon ta scam. So how would we feel? Disappointed da. Unya kanang si Juan nga magbunyag, mianhi, nagsangyaw sa paghinulsol. Unya si Juan wa di mo kaon, ascetic man siya. Pero nagpuasa, simple lang yung pagkaon, ang dulon rugos mo yung pagkaon sa kamingawan. Apan unsa may giingon sa mga religious leaders kaniya? Nga siya usa ka buang, yawaan. Unya si comes Jesus, miabot. Unya unsa may si Jesus nakigduyog sa mga kauban, sa mga tax collectors, siya nagiinom uban kanila sa mga makasala. Unya unsa may giingon sa mga kanang mga Pariseo, mga tutol sa balaod? Siya kanang kanang palainom o gigala sa mga makasala. Musa mingon si Jesus diya sa iyang sulti ng ebanghelyo karon nga kanabang daw sama ang henerasyon karon, sama sa mga bata nga tugtog og awit sa kasal apan wa sila musayaw, wa sila malipay. Tugtog kanang bahin, tugtog kanang kanang awit sa kanang patay apan wa sila maghilak, wa magbasol, wa magsubo. So muna nga duna siya ang gibati sa Ginoo, duna siya kanang nasagmuyo siya, disappointed siya sa panahon niya. Muna ang iyang gibati sa Ginoo kung kay these are the opportunities, these are the privileges. Oportunidad na nga miabot na siya. Miabot si Juan aron tagaan sila chance sa paghinulsol apan wa man sila mudawat. Miabot si Jesus aron katong gitudlo ni Juan nga maguna siya ug si Jesus ang mo'y mo abot. Jesus nag-uban kayo ng salamuha nila, integrate uban kanila, apan wala man gihapon siya tuuhi. There's nothing wrong with the messengers. Wa may sayop ni Juan o sayop ni Jesus. Kay tingnan si Juan, nag-andam sa dalan sa Ginoo, si Jesus mismo, siya na mismo. Kanang a privilege sa mga tao nga nauban ang kanilang Ginoo apan wa man sila makita nga si Jesus miabot na, ang Ginoo miabot na. Unya tapos sila nabulahan sila sa mga milagro nga gibuhat aron ta madani ang makabig ang mga tao, apan nagpabilin ang ilang kang gahi kasing-kasing mo na nga disappointed siya. Nasagmuyo si Jesus sa panahon sa iyang pag-abot nga walay midawat kaniya. Ingon niya kanabang oportunidad daw unta ng kini mga tao nga ilang mabati ang kaayo sa Dios, ilang giuhaw sila sa mga milagro apan wala nila masabti. Instead, ang iyang tan-aw kay Jesus, because fault finder man sila, fault finders, ang sayop mo ang ilang panglantaw nga wa makahiyon sa ila, mo na ang ilang gilantaw kay Jesus. Kanabang Jesus sagbuyo nini nga butanga. Pareho gud sa usa ka bata, usa usa ka batan-on nga naningkamot ang ginikanan sa pagpaeskwela, ningkamot sila. Unya, Kadako sa pribilehiyo to go to school. Pero unsa gibuhat sa bata, nagbinayabas. Kung sa amo pa term sa the province, kana bang ngano man nga wa makakapasar tungod kay nagbinayabas. Nanguna ko, oh, binayabas, nagbinuang pagtuon. Kay sa likod sa eskwelahan, doon mga bayabasan dito. Nagbinayabas ra. So kalabasa ang grado. So mo nga kining mga kana bang privilege nga atong naangkon, kasayang sa mga grasya sa Dios kanato nga ato dawat apan wala nato gamita. Daghan tay mga talents na endowed sa atong pagkatao apan wala nato pahimusli nga kini mabutanga sa atong paggamit nini makapahimuot sa Ginoo. Muna again, ang Ginoo disappointed siya kanato nga wala mo gamit sa mga gasa nga iyang gihatag kanato. So muna nga karon ato pagkatano natong galingon, unsa man ang naa kanato sa atong galingon nga angkon, could be a blessing of properties, could be a blessing of talents, naa kanato apan kini bang mga butanga sa atong pagpahimos nakapa hatag ba kalipay sa Ginoo, nakapahimuot ba kaniya? Muna nining ebanghelyo wala gyud mahimuot ang Ginoo niini. Pareha gud sa oportunidad nga ato na kanang gitawag og missed opportunity. Sayang, kwarta na naging bato pa. Pareho palindog alang sa atong mga pag-ampo. Ang pag-ani sa manubos gipanagna ang daan sa mga propeta diha sa diwa sa pagpenitensya. Mangayo nato ang tabang sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo. Moingon kita, Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma.